Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan, and then anianaw sab kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Nga sa tuwa na pod nga naandan ato ang mangyud unang basahon ang Ebanghelyo ug mapuhon nga mao ang Ebanghelyo sa ikanapulog tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ato ang pagkutluon ang Ebanghelyo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21 ngadto sa 43. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka o Ginoo. Mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinaguga niadtong dapita nga ginganlan og Jairo. Sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang tiilan o nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon. Ang akong gamay anak nga babay na sakit o naglisod na. Adtuayn taon siya o gikapa aron mamaayo. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Diay usa ka babae nga gitalinugan nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan pa og gitambalan na siya sa daghan nga mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wala gayud muarang-arang ang iyang kahimtang. Ni grabe na hinuon. Nakadungog siya may tungod kang Hesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Hesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kon mahikap ko, bisan lamang ang iyang biste, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus o mitang-on dayon ang iyang talinugo o gibati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya, busa milingi siya sa mga tao ug unya nangutana. Kinsay mihikap sa akong biste? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagbarug sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon og ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo og miingon kaniya, patay na ang imong anak, busa nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan ninuon niya si Jairo. Ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya'y laing ditugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro o sa magsuon na si Santiago o si Juan.
Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang o nabati niya ang kusog nga hinilakay o pagminatay. Midayon siya sa balay o mingon kanila, ngano bang nagkaguliyang o naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, Talita kumi, nga sa ato pa, Inday, bangon. Diha ang bata nga nagpanuigon o napulog duha ka tuig, mibangon o milakaw. O gilabihan gayud nilang kahibulong sa nahitabo, apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini og siya mingon, pakana ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan sa atoa nga Ebanghelyo nga atoa nga dadungog, duha ka milagro ang nahitabo, dili ba? Ang anak nga babae ni Jairo nga 12 anyos nga ginaingon na gyud nga namatay na apan tungod sa grasya sa Dios, tungod sa gahom ni Kristo, tungod kay si Kristo mi intervene man maunang naayo. Nga ikaduha pod nga milagro mausad ang katong babae nga gitalinugan, namatod pa sa Ebanghelyo, nahurot nagduol ang mga doktor, nahurot na lang ang kwarta, wa gyud maayo, apan tungod pod sa grasya sa Dios mauna nga naayo ang mao nga babae. Ang grasya sa Dios walay imposible. Diha sa grasya sa Dios, bisag unsa pa kagubot ang atong kinabuhi, aduna kanunay paglaom nga mahitabo. Nya nindot sad kaayo nga atoa po ning dalhon sa panawagan karon sa Archdiocese of Cebu. Ang Archdiocese of Cebu karon nanawagan ang tibuok Archdiocese sa Cebu miingon nga no for divorce. Mauna karon ang panawagan sa ato ang Arsobispo Jose Palma, uban siyang mga kauban auxiliary bishops o mga kadagkuan sa simbahan uban sa mga laiko na muingon, we are against for divorce. Kay lagi ang simbahan nagbarog man gyud kana pro-marriage, pro-family man gyud ang simbahan. Ug ang mao nga pagtulun-an dili na gikan sa mga kadagkuan gani sa simbahan, gikan gyud na kang Kristo. Pagtulun-an na ni Kristo. Nga unsa ang giusa sa Dios, walay tao nga gitagaan og gahom sa pag bungkag niini. Mauna nga nindot sad nga ang ato ang Ebanghelyo tinuod nga daghan ang problema sa atoa nga mga pamilya karon. Tinuod kana. Tinuod nga nagkadaiya lang ang mga problema sa pamilya. Apan
ako sad moingon, sa kuang 31 ka tuig sa pagkapari, daghan sad kaayo og mga pamilya nga nakalahutay usab. Nana ko'y gikasal anniversary sa 60 na katuig sa ilang kaminyuon, 50 katuig, 40 katuig, daghan ang 25 katuig. Mga minyo nga nagpuyo gayud sa matawag dili man perpekto ang ilang kinabuhi, doon naman gyapoy ups and down, pero tungod sa grasya sa Dios, nakalahutay, nakabarog diha sa maong mga problema nga ilang giatubang. Kay ako sa nakita personally, ako pong nakita na luoy baya pod kaayo ang mga bata no nga maapektuhan sa giingon broken families, panagbulag. Ang statistical data moingon magyud daghan ang mga bata magyud maapektuhan. Nagdala ko og eskwelahan o pila ka tuig sa ko lang gamay nga kasinatian. Mostly, not all, if not all, mostly gayod sa mga estudyante nga madala sa akong opisina, dunagyoy matawag na to problema diha sa pamilya, labi na kanang gitawag og broken families. Maluoy ta. Mauna nga ang atoa nga ebanghelyo mingon nga ang sakramento sa kasal usa kani siya ka sakramento. Dili ang simbahan, dili ang tao mo'y nagtukod niini. Si Kristo mismo ang gatukod sa sakramento sa kasal. Kay si Kristo man ang nagtukod sa mao nga sakramento sa kasal, dili ang kaming mga pari. Dili gani ang simbahan. Si Kristo mismo usa ni sa 7 ka sakramento nga gitukod ni Kristo. Kay si Kristo man ang natukod niini, mauna dunay agianan kini. Pultahan kini sa grasya sa Dios. Apan ang pangutana ngano man nga daghan man kaayo gihapon ang problema nga giatubang sa mga minyo bisag nakasal sa simbahan. Mausab ka na ang panawagan karon sa simbahan. Ngano man, kung inyo sad nga tan-awon, mas busy, mas gitagaan o gibugaton, mas mamahal ang kaminyoon kay focus man ang matawag na to celebration. Mas makautang kay magkumbira gyud nga dako kay mangimbitar og daghan bisag di makaya. Mas maproblema na hinuon after sa kaminyoon, pagpamayad sa mga utang, kay sa mga galastuhan. Muna ginaingon, we are preoccupied on the celebration. Apan kung ato bayag yung tan-awon sa mata sa simbahan, kung seryosohon lang yun nato ang mga pangandam sa kaminyoon, doon na bayag yung pre-kana. Ang pre-kana, dili pa kaslon, tagaan unang mga orientation, mga pamalandong, may tungod sa kaminyoon. Dili ba? Doon na bayay seminar nga pre-kana ang simbahan. And then, dili lang diha, sa dili pa mo dawat sa sakramento sa kaminyoon, gidasing biya yun una mo sa pagpangumpisal.
aron maandam gyud ang kaugalingon sa pagdawat sa sakramento sa kaminyoon. Kay lagi ang kaminyoon nagiskot ni og grasya gikan sa Dios. Mao na usahay ang sitwasyon sad karon mas nabalaka sa selebrasyon kaysa pag-andam sa espirituhanon nga kinabuhi sa kaminyoon. Mao na inig-abot sa aktwal sa kaminyoon, dali ra matay-og, dali ra mapukan, kay lagi walay pundasyon. Apan bisan pagali ni ana ang amuang chairman sa amuang Family Life Apostolate, mibatbat, mipaambit namong mga kaparian sa Archdiocese of Cebu nga moingon doon naman tay mga preventive measures, doon na sad tay mga kalihukan nga din kanang gitawag og curative nga ang mga pamilya nga na problema na ay mga counseling, dunay pagkuyog, dili ba? Dunay mga parokya nato nga dunay mga family life apostolate aron makakuyog, makatabang sa mga pamilya nga diin ang kaminyoon na problema. Sa ato pa, ang simbahan wala magpakabutabungol sa problema sa pamilya. Ang simbahan nagmakanunayon gihapon sa paghimog mga lakang nga kining mga problema nga giatubang sa pamilya matagaan gihapon solusyon. Nga nindot sa kaayo ang atoang ebanghelyo kay duha ka milagro nga miingon. Ayaw pagpakawala sa paglaom sa unsa man nga problema nga moabot sa imong kinabuhi. Samot na sa kaminyoon. Dili ta magpakawala sa paglaom. Kaya ang ebanghelyo mingon, naay grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios makahatag kanang kausaban sa kinabuhi sa tao. Matawag na to, kagahapon, no? Nagmisa ko sa Daughters of St. Paul sa ilang nobinaryo. Nya kay bao mo ang ilang patron si San Pablo. Unsa may nahitabo ni San Pablo? Usa siya ka manggugukod, persecutor sa mga Kristiyano. Istikto kayo siya on the observance of the law. Kay Pariseo siya. Apan sakalit lang kadtong nahitabo niya dito sa Damascus nga diin iyang nasinati ang matawag nato og panagtagbo niya og sa Ginoo nga nabanhaw, the personal encountering between him and the risen Lord, nga tungod ni ana nadawat niya ang grasya, the grace of conversion. So, mao nay akong giingon. Dili ta magpakawala sa paglaom. Dili nato himuon ang diborsyo as a solution to our family problems. Kundili mangita ta og mga pamaagi. Mangita ta og mga lakang. Nga unsaon nato naa ang simbahan. Sa ako nang gikaingon, naa ang Family Life Apostolate, naa nga itong mga covenanted communities, couples for Christ, centering on the family values.
Naatay daghan nga mga kaigsuonan nga makatabang kanato, makagiya kanato. And then plus pag yun sa grasya, sa sakramento, sa kaminyoon. Mao ni nga usa man ko sa punisya kahagit. Apan kanato nga mga Kristiyano, mga sumusunod ni Kristo, magtotoo ni Kristo. Ang simbahan magpabilin nga supak sa diborsyo kay lagi supak kini sa pagtulun-an ni Kristo. Apan ato ang gihapon na iampo ang mga pamilya na nagkalisod karon. Tabangan nato sila. Kuyugan nato sila. Giyahan nato sila. Uban sa grasya sa Dios. Uban sa presensya sa Espiritu Santo. Anila na kutob o manginaw kita na atuan ning mapamalandungan nga why imposible sa grasya sa Dios. Ug ang sakramento sa kaminyoan pultahan, agianan sa grasya sa Dios. So, sunod Sabado, magkita na sab kita sa samang oras, alas 6, and then sa ato ang FB account at Diocese of Cebu Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig nga kanunay nga nag-uban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Manalangin ang Dios kanatong tanan.